katong kinamanghuran. O karon pa ko nakalipat ko pero may ka mag-message na nga pa-shout out ka. Shout out di ay sa taga Garcia Hernandez Quadra og Pahigal family from Ilinita Buson. Tamsakdan Team Samkikoy. Aw Kamay TV asa ba ka? Asa ka ron dapit? Salamat pud sa pagbisita. Guys, kung tanan ha, sawa pa ko mag-vlog kada adlaw ko atang inyo mga vlog labi naka-upload ni. Salamat kaadyo Mama Susan YT2. Salamat pud kaadyo day Mirasol Busyo. Amping mo diha. Kita-kita na lamang tapon guys, naguli aw day naguli na diha pohon. Asa S Lungsodaan Garcia Hernandez to asa Thailand din ay. Tabuan Garcia Hernandez daghang manghud. Maynila ba QC? Kamay TV Tagalog po ba kayo? Tagalog na. Subscriber na na. Nilagyan ko na po kayo ng jacket. Agoy kalami iba Bisaya man di ay. Sayam des Kamay TV. Mama Susan White ito. Mag-ilis tiri na ako pirmi. Nadi kong sa kanang mag-live si Tiri. Muni, wa pa ko na monetize, Madam Susan. Kuwang pa kog subscriber. Wa pa in taon, naningka kay pa in taon kog paningkamot pa in taon kog pangubkob og kamote. Ay jawat ma-monetize. Nahinay sa makakuan na lagi. Hindi ba ko niabot? Tana. Wa nay bagong niabot kay nagsamok na manghilin. Samukan kadyo. Nahang lamok. Ano pa? Mao lagi Madam Susan hinay-hinay kay saan ta man di man pwede paspason. Sakit Mado na laman maka ay sakit. kuhag unod. Okay ate, amping sad mo tanan. Salamat kaadyo day sa pagbisita. Ay bago niabot. Shout out Nanay Hilin, shout out kay Kamay TV. Turo. Apa ka? Napa? Madam Susan, salamat pagkaso. Sige basta regards all. Ingat, amping pun mo diha. Da guys, murag aglamok jud na bunga jud pinahit. Arang pamahit na jud mga lamok. Moadto nami. Daghan kadtong salamat sa inyong pagbisita. Katad sa Haramas Rosemary. Asarabas baso art, asarabas ati may minawa man. Tay nang luod na ka te? Nawa naman ka? Gising ko na rin. Madam Susan, sige bye. Daghan kadtong salamat sa kanunay pagtimbaya sa mga channel. Ano na ito na ta. Babay na. Cellphone na. Wala sila. Manglakaw na be. Bye-bye. Bye-bye na. Rosemary, Amping, Madam Lilian, katong tanan nga nag support sa ang vlog. Salamat og amping yung tanan. Bye-bye. Bye-bye na pa. Uwi na pa yung habol. Hi, si Manang Hili ni. Bye. Bye, yung tanan. Nailing apas. Wala mo ra gyud Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye. Sabag ko niya. Sunod na pud pohon. Kita to tapohon og mga ka sa kami dari. Ano na isa man pag-off na eh. Mao, Ko ka mo. sibsa. Hala, bawa na. Ko ka mo ang saon. Hala ko dito. Bata. Masib. Hindi naman takapatay. Napayado ka sana. Oh, day, Mirasol Busyo pohon. Sama yun eh.